uban lagi ka day. Tiguang na aray kuya po man kuan oy ibot Kulot grabe ni. may kasakit. Kulot kay hiwi man. Basta hiwi kulot. Hindi ko na nala Ayaw ko anak itagdos ang isa. isko. Tagdos ang isa giwala na niya bay. Uban na. Ano to? Ano yung English ng uban? White hair. Kablahitin na. Dili kanang old hair. Ano siya? Old hair, white hair. Sa to pa og naay white hair nga makita nato bisag bata pa. Uban dayon kay nga makag white hair. Puti. Mindset ba? Nya uban man. O di old. Mindset ba? Legit na po antipara ba kay murag di makitang kulot. Di mag-antibara ka. Ay, ang atuli naman hinoon akong atulihan naman hinoon ko. Nagpahingo to data. Kita nakagisda na pa kulpang. Unsa man ang pakol. Ganang diri yan matuwa, di mapagsaw, masugba ra gid yan. Pero tam business na taba tanad. Ay, oo. Pakol ba pakol? Pakol gani mo tanaw gani ko. Pakol. Ayaw cool basta pakol. Ayaw, cool. Ano yung English na Lisa? Mendes? Mindis. Mindis daw ang losa mga Inday Pangs. Kabalo mo sa English sa losa? Mindis daw ingon ani ni Pangs. Oh, Mindis. O say pangitag Mindis dira oh. Diri ka na. Black Widow. Kaya Black Widow. Mendes, Lusa, Black Widow. Black Widow. Dagang ka Black Widow. Ala happy siya. Katawa lang, pero deep inside na anay sakit. Kulbaan na. Tapos, ang resulta sa ultrasound na madlok na ito. Kasi na rin makikita naman. Sus, madlok man ka, daanan kang kadlukan. Pang check out naman ikaw sa face na ako, pang. Pa, Oh, na ako'y nakuha na Black Widow. Black Widow. Mindis na. Oh, ini baka Mindis. Tino lang Mindis. Tino o Mendes. No, sa to. Higop man lagi itog sabaw. Grabing window. Window si window. Mindis.